Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag mga igala si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan. Nag-request sa YouTube mga igala nga nagstorya daw po danlak o hardya. Yung ko nga galawsi mo kayo nagstorya ha pero sige man yun request nga kana lagi daw ang akong i-topic karong buntaga. So mo na istoryahan na to. Itlog may gala sa lalaki. Abi ba ninyo danlak lang. Daghan kay mga sakit diha. Nay mo kalit nagdagko, nya pikas gamay, na ay mo borot, maghimong ikatulong itlog, may usahay na apoy mudako ang itlog, niya pagkahigda nimo mo gamay, urag mo sulod sa taog ba sa dagat ba. So mo ni ako istorya sa ilang kani man gud mga higala. Nagsugod ni siya atong panahon ni Jesus. Ingon po itong pasyente nga, kadugay na puntuhan na bitaw, nanglakaw ni siya Jesus o ni Judas o ni Pedro. Nanglakaw sila sa paingon sa Kanaan. Nadugayan kay ningon naman si San Pedro, Master, gutom naman. Di, ingon dahil siya kang kuhan, ingon dahil siya si Kristo na ingon dahil kang sa mga disipulo nga uban sa iya. Sige, panguha mo bato. Yung si Judas nga, unsam ni mong master, nga, gigutom ka, tagaan na hinong tagbato. Di, katapulan ni Judas may gala, kuha siya bato nga gamay, nagawin taon kayo. Si San Pedro kay, tuo mag-yun siya kang Jesus, kuha siya dako-dako. Lakaw-lakaw lang sila layo-layo mga higala. Ningon dahil si Jesus nga, kanangin yung gidala nga bato, mahimo ng pan. Pertig yung lagutan ni Judas. Ay, kay gamay man kang gidala niyang kuan, lagot kay siya. Bantay lang kang Jesus ka. Kalayo-layo na kay tibok adlaw man ang lakaw gikan sa kuan mga higala dito sa iyang gi-lecturean paingon sa Kanaan. Ningon na po ni si San Pedro nga, Master, gigutom na po ko. Di. Ningon dahil si Jesus nga, sige, pagmuha po bato. Nag-wise na si Judas may gala. Ingon dahil, kuha dahil sa pinakadakong makita niyang bato. Si San Pedro kay igo-igo naman nga masudlan niyang tiyan. Kala ko siyang igo-igo rapod. Nadugayan kay niingon man si Jesus nga, kanang dala ninyong bato, mahimo ng itlog ninyo. Patay si Judas. Patay si Judas kay nahimong itlog. Mo nang sugod sa danlak may gala. Di mo matuog, tinuod na ba? Mo na siya nga, kanang mga tao gani nga tapulan. Kaya no, dili may nung tangangan. Pero, ang tapulan mo yung danlakon ba? Pero, naiuban po nga, ang danlak, magsugod yung kang mga sa kabugat. Mekaniko ka, di ba, trabahantig yung ka, munang sugod siya ang danlak. Pero ang tinuod, may gala, ang danlak, magsugod yun siya sa bata pa ka. Pag anak ni mo, na siya. Pero di lang yun mo ka-recognize kay mo lagi, ang tinuuan nga, nidiwat siguro na yung Judas ba nga, dako ang itlog. Mauna siya nga, maingon dahil ang inahan nga, paano siguro ni, normal siguro ni, pero sa tinuod may gala, muna isugod sa problema sa itlog. Karon kung di niya ipadala sa kuan, di niya ipadala sa doktor, di niya na siya may bawaan. Kay kadaghanan anak, usahay, magsigig, padayon og dako. Magpadayon og dako. Anto magtigulang ang bata, nagadako siya. Napoy uban nga ang itlog mudako pagkabuntag, pagkahapon, samot, unya pagkagabi na paghigda niya mo gamay na putong yang itlog. So, ang ideya na may gala nga kinahanglan na masakpan na dahil na sa doktor. Kay kung dili di siya masakpan, dako kay problema. Sama sa danlak, no? Kay mamang yun yung main topic.
ang Dunlop may gala, madiscover na sa doktor 10 months. 10 months pa lang ang baby, masakpan na niya. So, usually good, dili na siya sayon i-diagnose. Nga naman, kay daghan mang ubang sakit sa itlog sa bata, nga pare-pareho. So, ay kaduhang differential diagnosis, kana bang pag-differentiate nimo sa Dunlop, kaning hydrocele. Unsa man ning kabawa ning hydrocele? Kanang hydrocele, kuha na siya, may gala, kanang tubig nasa sulod sa imong itlog. Nagaipo na siya nga kaning tubiga, nagatubod na siya gikan sa imong tiyan, nga tinai. Kaya naghimo magtubig atong tiyan gamay para makalihok ang tinai. Karon sa bata pa, naagi buslot diri sa imong kilid, diri sa imong singit, na si natural nga buslot. Mao na siyang giagian sa itlog sa lalaki nga gikan sa pa siya kanang fetus pa siya kanang mo pag-anak, mudagan man gud ang atong itlog gikan sa sulod sa atong tiyan, mudagan dito sa iyang scrotum, sa sudlanan, sa munang imong bayag na sa Tagalog pa. So dili na siya magpadayon dito sa sa sulod sa atong tiyan, kay kung magpadayon siya mahimo man na siyang cancer. So kinahanglan gyud masakpan sa doktor nga na siya duha kabuk itlog. Wa kay mahimo na to isa dako, isa gamay para ni Judas. Basta naagi ng duha ka itlog, okay ra, pero naiban mga sakit nga sama sa hydrocele o sa Dunlop nga kinahanglan ma-discover gyud sa doktor kay para ma-correct. Okay. So katong hydrocele may kinahanglan i-differentiate gyud siya sa Dunlop o sa hernia sa in English ba. Kay ngano, duha ka lahi man sila operasyon. Ang kaning Dunlop o hernia, abrihan gyud ang kilid. Abrihan gyud nimo siya niya. Musulod gyud ka dito sa duol sa iyang kanang panit sa atong tiyan o makita tong buslot. Dako kay nang buslot, basta dako kay nga makagawas na tinay. So, imo tong i-repair. I-repair to siya. Kung bata pa ang lalaki, 10 months pa lang, kato siya dili na kinahanglan tahion. Igo ra to kanang talian ang kanang supot kag gisudlan sa tinay. So dili kayo, kung ako mag-opera may gala, mga 15 minutos ba human. Samantala kung pasagdan nimo ang Dunlop, magdako ng bata, masobra na siya sa 10 months, mabot na sa 15 years old, paingon sa 16 years old, i-repair na nimo tong buslot. Kaya kung dili nimo i-repair ang buslot, magbalik-balik. Kay magguba man tong tali dito sa supot nga gisudlan sa tinay. So, unay dako kay problema kay kung dili nimo opera sa 10 months, madako imong gasto. Kay kung bata pa lang 10 months, 15 minutos ng operasyon, gamay kay mabayaran sa ospital. Di ba? Kay 15 minutos gud sa operating room. Kung astig pa kaing surgeon, kanta lang si Pilimon. Makanta lang si Pilimon. Di pa mahuman niya ang iyang kanta ba? Natali na niya ang katong supot sa Dunlop. Samantalang, pag abot nimo sa 15 years old, sus, tinahi ay imo may gala niya. Ang tahi na magigamito na mo, pero imo birag kabaw. Ano man? Kaya mo na nga ang kusog na to, di adiri sa di adiri sa tiil na to, paglakaw, o ka ng pagtindog, paglingkod, naadiha. Unya, mubira man sa atong muscle dire. Mubira gid siya pagmaayo. So, mo na may tabo nga, kung imo lang igamit ka sinulid pareha sa, sa Taylor, disgrasya gyud kagyud. Una nga mong ginagamit ka tali, kanang yung mubira gyud kawawa. So, kada siya may gala, mahal kayo na siya. So, ang pagtanaw sa baby may gala, may bawaan na nako, kami mga surgeon, may bawaan nimo, kung kuuto nimo ang itlog.
no? Isakan nimong itlog sa baby. Nya sulod nimo imong kumingking dito sa itlog. Imong hilamon tong buslot dito, may gunitan gyud nimo ng buslot may gala. Labaw nagugsanay na gyud kaayo. Magsulod nimo ana sa imong tudlo. Magunitan gyud nimong buslot. Dako gyud kayo. Kung musubra na siya sa imong kadakon, sa width sa imong index finger, hinto turo. Kung mabot na siya dito, sobra pa ang bangag, sigurado gyud na siya gyud ang iyang danlap hantod halos tanan tinay mosulod sa itlog na. So mao na siya importante nga eksaminon gyud sa doktor. Dili naman makita na sa ultrasound no ya. Basig na expect mo makita sa ultrasound. Daghan kay sa inyo na magkamali nga ang ngano ang mama, mama, ngano nga ang pag-examine sa danlap nga discovery sa doktor. Ang mama dili gyud siya kadetect. Kay wala man mo nasanay kung mga nanay kasanay na dahil mo mangkuot og itlog. Way labot to sa imong bana. Way labot to sa imong bana ikot-kuot ni mong itlog. Ora pangimaga sa gabi. Sa bata, dali na siya kayo kay nipis man ko kayo niya, gamay pag kayo ang itlog. Unya kanang soft ba, kana kasi tawag aning lambot bang itlog. So magulitan gid nimo. Kung salig ka sa ultrasound, dili nimo na siya makanoy. Pero may na siya ma-miss. Magkatawa bitaw ko aning naiuban astig kayo mga parents ba. Di ba nato ni ultrasound dok? Lagi ba na yun ultrasound? Gasto-gasto ra ka. Pero pagunit ako, 100% ang may galang danlap. Mao na siya nga, ang doktor gyud mag-decision kung unsa na siya o dili. Karon, unsaon ako pag-differentiate sa danlap o hernia sa hydrocele. Di ba, ingon ko ang hydrocele, tubig na siya gikan sa inyong tinae, sa inyong tiyan. Nag-ipon dito sa itlog. Karon, unsaon ako pag-ibalo? Ang hydrocele, bukod lang yun. Kung si Judas, dako lang ang ikat, ang tuong nga itlog, ang kaning hydrocele may gala, tulo ka buk itlog. Oo mo kita, laki nga tulo ka buk itlog. Ilaman ang inyong itlog sa iyong bala. Basig tulo na ka buk. Ang isa may gala, nga di lagi dili mawala-wala, labaw na gyud paghigda, nya di mo gamay ang katong lingin, di tulo na kabuk yung itlog. Ang isa na hydrocele na siya. Hydrocele. So, usaon ako pagkaibalo aside sa paggunit. So, paggunit, magunitan ako itong buslot. Magunitan ako nga ang kaning bukol sa itlog, masiparik sa itlog ng tinuod. Masiparik siya. Unya, kung siya, di siya mulihok. Ang itlog, imong ananaon, imong i-arsa-arsahon ang itlog sa bata. Musaka man. Musaka siya. Kaya naman na siya muscle. Kung sa tigulang, lain po mong gahi. Lain na mong gahi kung ano mong itlog. So, pag humana na, paslightan. Kung unsa nang magunitan ni mong lingin. Pag flashlight ni mo na, mura na siya itlog. Pero itlog sa manok ba? Nga, kung siya clear, nga reddish. Samantala, ang tinuod nga itlog, dili kalusot ang light sa flashlight. So, muna differentiation, pero wapon mo nasanay, ngayon mong pareho ka naman ito. So, kanihin noon, sa hydrocele, kinahanglan yun siya ultrasound. Ipag-ultrasound yun na, mo siya kay ngano, kung hindi mo siya ultrasound, maglibog naman po ka sa laing sakit sa itlog bahigala. Naman pa gitawag og epididymitis. Kung sa mga epididymitis, usually na may tubo sa mga sexually active nga lalaki. Sa Binisaya pa, mahilig sa chicks. So, kapila mo sakas langit nga commercial, nya akdan o sexually transmitted disease, mga gonorrhea, mga sipili, katong infection nga titula siyang kinatao, magkadugay may kala migrate to siya. Ngadto sa itlog. Ura bag nag-adto kag Amerika ba? Ngadto sa itlog. Nya maghimo siya salad dito. Ang katong
kagaw. Paghimo niya kagaw, paghimo niya salag, ang katong iya pang himuon nga salag, ang itlog pag yun mismo. So, paggunit nimo sa itlog, ano maning naman ni kalok-kalok ang itlog. Kanya, gunitan niyo sakit kayo. Ngigking ko ng lalaki. Di, unang pangutanan ako, dong, basig ni gamit kag commercial. Mingon na yung lalaki nga, Dok, loy, ako namang misis gamit na ko. Tinood ka. Pinamang misis, di mo, uban man yung misis. Ginawa, paggawas ko sa nato, ibong misis ko. Masulti ba kang tinuod? Dito na, magawasan ng, Dok, pag-inom lang mo sa bar, Dok. Nagwapa naman ang kuwan. Tigahatag og beer. Dito, disgrasya. Nag-epididimitis may galas. Kung kada siya, dili na siya operahan. Kinalang gina siya og antibiotic lang. Kana kung isog og Mercedes-Benz gyud nga antibiotic may gala. Di gina siya makaya kana mga tagatag sa mga ordinary doktor nga amoxicillin asa, magkatawa lang ang infection, So mo na siya ang kinalang antibiotic lang. Pero ang hydrocele, ang Dunlop, operahan. Napag-iubang sakit, sama sa varicocele. Kana siya ni hubag ang katong ugat. Nga gikan sa itlog paingon balik dito sa main main artery. Kaning ugat diri sa tiyan nato. So, budako siya. Usually nasa mga bugat, barbell, mag-weights, mura siya, manggawas na sila. Nya di man gid siya makuha og tabletas, operasyon ng gyapon na siya. So, daghan kay mga sakit sa itlog may galag, kinahanglan i-differentiate nimo sa Dunlop. Okay. Kaning Dunlop may galag. Kung dili nimo siya operahan, sagdan na nimo siya. Mudako sa adlaw, mugamay sa gabi paghigda nimo. Hantod nga malingkuran na nimo ang imong Dunlop, ang imong itlog. Papa mo kitaan, no? Pero kapila lang ko ana ba nga pagdaon ako pasyente. Mingon ko sa iya nga, Dom, asa man imong itlog, Dom? Itudlo na niya iyang lubot dito, gilingkuran na dahil niya, gilingkuran na iyang Dunlop, pero tigong nakuag yun. Na ako'y gioperahan nga ang Dunlop, yung kalapos basketball. Adi lagi mo mukuan lagi nga, pero tinanda ko niya, halos tanan niya tinae, ito ano dito? Ingon na ko nga Santa Cruz de Igos, saan mo nato ni Doy? Agi, balik pa man nato ni imong tiyan. Mula itong sexy kayo siya, ito na tiyan niya, ito na tinae niya tanan dito sa iyang itlog. Pag-opera lagi na ako, pero tinakong binalik sa tinae ito sa sulod, may galo. Ang dikit naman dito ang iyong tinae, kinaipit na lagi. Muna siya nga, kinahanglan siya operahan kay budako. Number 2, ang rason nga ng operahan siya, kay maipit ang tinae. Maglukot-lukot dito sa imong itlog ba? Kaya gamay ko kayong space sa itlog niya. Karang tibok tiyan na mo, masulod dito. Maipit siya. Pag maipit ang tinae, may galaw, may itom na siya. Sa may tubo, putlon. Kaya kung hindi mo putlon ang tinae nga itom, ay wala ay. Katag ng kagaw sa tinae. Mahangtod sa tibok lawas, patay. Ay katalo may gala, nganong operahan yun ang Dunlop, kay naay gitawag mo twist. Mutuyok ang tinae, maglukot-lukot ang magkuhan siya, maghimo siya og kanang pilipit. Kabalo man siguro mo ang pilipit nga pagkaon, no? Mo ingana siya. Pag may ingana na siya, ang katong musulod nga pagkaon di nakagawas. Hanto mo dako ang iyang tinae dito sa itlog. Wa na. Pati itlog kuhaon nimo siya kay ngano ni dikit nang puto itlog dito. Mo na siya dako kay problema may gala kay nagtawag sa in English pa, strangulated sus in town. Imbes noon elective o manghunahon na pagkagkano sa ka magpa-opera, kana siya immediate karon dayon operasyon dili siya pwede ugma karon dayon operasyon kay kung dili mo masalbar ang tinae, ang itlog apil po, tanggal po. Nya masukot lang kag isa ka buok yung itlog. Wala problema. So
Akong kinairo sa kadugay ng ako pagkasuldo na igala. Ngayon ko na, doy, pera magitaan ito, iwa magitay mo panani. Pero kung gusto na mo nga, ulato na ito sa ngo, mahipit na ibuti na musugot naman po ko, pero emergency. Dagang kayo namatay na may galawa, lang mo kabalo, pero mas daghan pa namatay diya sa karang tinayang na ipit sa danla kaysa COVID. Daghan. So, mo ni siya. Ang danlak o tanan problema sa itlog, ipatanaw gini mong doktor. Dili na siya pwede ka ng haplas-haplas. Sus, in town, Santa Cruz, Digos. Nasa may tabo, sus, nakakita na kung itlog na bunog ba. Pagkabunog ka sa hilot, may galaw, ni itom ng itlog, unya, nagtigom ng dugo dito sa iyang kapsul. Na may kapsul ang ito itlog. Tigom ang dugo dito sa itong itlog. Unya, pag mudaghan lang ko ng kuan ba, mong ipon ang dugo sa itlog, di na kaagi ang dugo sa dito paingon sa itlog. So may tabo. May itlog ang itlog. Liwat na yung kang Judas, kaya ito na yung itlog. Ha? Putlo na ito na yung itlog. Makuha na, isa na lang. Isa na lang na yung itlog. Pero sinoon, naman ko'y daghan kaila nga nakabuntis na ang gihapong silingan. Ha? Muna ang danlak may gala si Dr. Kagapi ini sa Dr. sa Kahanginan. Kalimot dahil ko may gala nga. Basig, daghan na kayo sa inyo mga nanay, di ba? Sige, nagtanaw sa itlog sa ilang mga anak. Ha? May bawa ninyo nga naging problema yung itlog, yung mudako man. Compare sa wala. So, ay na magtuwa itong istorya ni Judas, ha? Kasi magtuwa mga natural na kay niliwat ng Judas. Ha? Mudako kayo ng isa kay pikas itlog sa bata. Ay problema. Dili po na, mangutana mga, di ba dahil pwede mo dako ang duha ka itlog, Dok? Dili, kadaghanan nila isa ra na siya. Kunya, matingala lang mo nga iyang kinatao, ha? Dito speakers mo tudlo ang iyang kinatao. Basta, kung asa ang danlak, sa opposite siya mo pahulay ang kinatao sa bata. Notice na ninyo? Ha? Unya, magsinaw ang iyang itlog. Magsinaw yun kumpara na itong walay danlak o walay hydrocele. So magsinaw siya. Kaya tungod sa ma-stretch man ang panit sa itlog. So muna siya mga signs, mga inday, mga nanay nga basig sige nagkuot sa itlog sa bata ron. Magselos na yung bana ba kay pamoy gunin sa yung itlog pero ang bata silang niya gunitan. Mapil pa silingan. Ang numero sa doktor sa Kahanginan nga cellphone is 0995 414-2609. 0995-414-2609. Ang numero sa clinic may gala, kung utana mo, 0995-221-8007. Muna ang numero sa akong sekretary. 0995-221-8007. Dito mo mangutana kung kalusa ko nagka-clinic, unsang time kung mo adto sa clinic, o naaba ko, kay usahay magbiga-biga man ta sa operating room ay gala. So, di na ginapirmi. Basta itong nag-opera ko atong Wednesday. Namuti inyong kalumitaw. Ang inyong kalumitaw sa hinulat dito sa ako sa clinic. Manawag gigi sa mo, 284-6455. Yan. Naaba, doktor diha, wala ba nagigat-igat? Manawag mo, kung dili, text niyo sa 0995-221-8007. I-text ninyo akong sekretary. Ayaw yun mo text akong cellphone personal. Kaya di ko mo tubag anak. Number 2, nga naman po, magkakabalo mo sa numero, anang numero ang andi. Ang ginatagaan ako, anak ka nag-ioperahan man ako. Number 3, mangutan na pag yun mo, unsang orasa ko maabot. Ay, dili na sa maayo nga pangutan na day. Dong, manang. Nga naman, kung maabot mo alas 10, ugma pa mo na kung makita ba?
Wagi pag-asa nga mo, pasingit mo, labaw na gyud ka ng Lunes, ay matangkong yun mo diya. Mubalik yun mo sa dadaw. Labaw na ko mong taga-probinsya. Ayaw mo, kuan? Ayaw mo adto dito, hindi mo kay balo. Nga nabag-clinic mo po kay Luoy, kay mo, Mangkuan lang mo, mag-hotel na mo dire. Madoble inyong gastos ba? Pero noon, kadaghanan man sa inyong gikan sa probinsya, maabot pa sa Agusan del Sur, abot pa mo sa Valencia, gikan pa sa Oriental o diri sa Davao del Sur. Napakini maabot nga gikan sa kuan. Gikan sa Makilala, Kidapawan. Ingon na sila nga nabas doktor dia ay sus nag-opera doktor. Awa na. Maluya. Ako na kay gastos pamiliti padaan, mo mag-hotel pagyud, agoy pagkaon pagyud. Nya duha pagyud sila kabuok pastilan. Mo na problema mga higala. Mo na siya nga gusto gyud nako nga manawag sa gyud mo. Manawag sa mo, text mo 0995-221-8007. Text mo sa akong sekretary kung nahaba ko, nag-opera ba ko, o naka-emergency, o tawag ko sa Samal, ha? Kay kung naako sa isa ka lugar may gila, lisod man ko kayo mabalik sa clinic. Labaw na mag-opera ko, niya major. Basta gani hospital, major gina siya. So abot yun na siya mga 2 ka oras, dugay gina siya kaayo. Kay i-prepare pa man ang pasyente. Ya, di man ako na siya biyaan hangtod mo mag-opera. Di ba? Langan, diwang-wang ng samad, di na ko isarado. Isarado man nato. So di gina siya pwede nga matog operating room niya, managana mo nga. Kasi di mo human na dahil doktor, dili. Usually gina siya sunod adlaw na ako mag-clinic kay di makaya. Di siya makaya. Okay. 09 Okay, by ganun text. 0948-914-6776. Dok, ngano man nga magkurog ang akong kamot kung magsulat, 67-year-old. Una, 67-year-old ka, tigulang na ka. May nga ba mga, di pa mo na tigulang, 67 bitaw. Ano ba yan? Ang sugod sa Alzheimer's, mga manong, Parkinson's. Kaya kadaghanan magkurog nga kamot, Parkinson's man siya. Kung wala pa mo kailag Parkinson's, maminaw mo dito sa ubang video na ko sa YouTube. Kadaghanan so, sobrang nagatos ang video niya ko dito. Anytime, ma-access ninyo kung naamoy net. Kung kusog-kusog po din yung net, kaya naman sa YouTube. Edward Kagapi Channel. So, inang idara nga 60, magsugod na ng kuhan, magsugod na ng Parkinson's, boy. Muna magkurkurog imong kamot. Nya wala ba kitambala ng Parkinson's? Saan na nimo? Oh, nyaway mo sila, mag-inom mo B-complex ay sus, masipag isa ka bodega ni mag-inom mo na ng B-complex ba? Dili na mawala ng kurkurog. Ang akong gina-advise usually kung sa tigulang na, weights. Kanang magkalga-kalga, dili ba kay bukat? Basi mo gaya po ng hydin. Dili na siya ba? Okay, mga tiguang naman niya, karoon pa mo magsugod ng weights, awa na. Di na makaya. So, kamay lang. Nga 5 kilos lang, 10 kilos, kaya sa imong kamot, rapod, kaya para mawala ang tremors, ang kurok-kurok. Kana pa maglihok-lihok, gardening, kaya makuha na siya. So, mag-expect yung kang musubra na kag 60 years old, magkurok imong kamot. Mahadlok lang ka kayo. Labaw na yung ka ng kuhan ka kayo, kanang mitikuloso ka kayo, sus, pastilan, lisod yung kayo kung na-ay Parkinson's. So, mao na siya, noy. Wala'y tambal. Wala yung tambal, except weights. 0935-243-7518. Male, 38, ang pasyente, dok, kanang leptospirosis nga sakit. Apektado di ay kidney, imong iyang creatinine 500. Gi-diet lagig, maayo ang pasyente. Agoy. Okay. Kapila na ko nag-istorya ng musaka ang creatinine. I-diet ganun inyo ng tigula, ng pasyente. Sure ko 100% i-dialysis na siya. Kaya ang unang prinsipyo sa pag-ayo sa kidney, ang unang prinsipyo sa pag-ayo sa kidney, tagaan yun siya protein. Proteina. Karning baka, karning baboy,
basta karne na siya. Ha? Basta karne na siya. Kinahanglan gyud siyang kaog karne. Kung inyo siya i-diet, wala na siya protina. Kung saan pagkahimo, pagbalik, pag-ayo sa imong kidney. Nga ang kidney na kinahanglan o protina. Di na siya maayo. Pustaan na ipatadi na siya maayo. Bisag kung saan mo, kung di mo siya pagkaonon. Labaw mo mga astig kayo. Ha? Mga astig kayo nga di na pagkaonon ani, di na pagkaonon ana. Daghan kay himuon nga dili bayo. Di. Luya na pasyente. Di na ganahan mong kaon. Kay doble biya ang problema sa kidney may gala. Di na kaganahan mong kaon. Why lami yun kayo pagkaon. At tingala bitaw mo ng tigulang nga tulo ka bukhongit. Isa ka kutsara lang kuan kanon. Ya di na madayon. Ano? Mamili na iyang dila. Mamili na siya. Kung labaho na nagasaka ang iyang creatinine, asus. Wag yun lami may gala. Unya, ikatulog, di nakakatulog. Bisa kung saan ni mo piyong, dili, di ka katulog, ana. Bisa kung saan na lang lagi, magtuwad-tuwad na lang kita, di kaya po kakatulog. Pero, pagkaura na ko na siya, bisa kung sa. Sa beginning, hinay-hinay. Kaurang gamay, karne, sunod, itlog, mga kuan. Ayaw mo tuwa na yung tinuan. Uy, ha? Labaw, daghang kayong doktor nga dili mo pakaonon ba? Puro gulay na lang. Sa may tabo ninyo. Dialysis gid mo. Pustaan na ipata, dialysis gid mo. Naanak ko'y pila kay gatos ng pasyente sa akong clinic may gala nga. Mukontra ko sa akong doktor. Dili magyeta kaon. Tagaan ako special nga kuan. Special nga gatas. Ang akong ginagamit ay sukal. Kay medyo barato-barato lang na sa insure pero layo kay insure eh. Kumpara sa isukal, ay Santa Cruz de Igos. Mura lang nag-tricycle, hubakon pa ang driver ang insure. Bitaw, kay ang isukal, made of protein yun na siya. Puro protein yun na siya. Kay para lang yun nga, makabalik ang usa ka masakitong. Makabalik yun siya yun kay makadugay, mag-inom siya insure. Kaning isukal, na naman siya lasa. Makalasa na siya. Unya, dali siya makatulog. Maski nang udto adlaw dako, maski kung sa kasaba, makatulog siya ba? Makapahulay siya. Kaya ang pasyente nga kasaka, ang creatinine di kapahulay may gala. Di gyud kapahulay kay ora maggumot kay ilang utok, ora lubog. Muna siya basta magsaka ang creatinine. Karon moingon mo nga, nabay tableta sa dok, wala. Akong ginaundang-undang tanan mga tambal ginahatag. Labaw nagpansakan ang pasyente og napulo ka tabletas, undangon ako tanan kana lang yung basic lang ako yatag. Pang high blood, pang sa diabetes ug sa kuan. Sa kaning sa kasing-kasing. Mura na ko yatag. Di na ko sa tagaan ng mga statin, usap pang nay panghatag. Wala, undangon ako na siya kay ang ultimong ordinaryo nga aspirin may gala. Aspirin lang ha. Pagsulod sa kidney nga saka ang creatinine mo saka gid. Di sa pag-unsaon nimo na pustaan ay pata. Ay pusta pa na ko ang itlog sa akong technician. Ha? Di sa pag-unsaon na nimo, musa ka gid siya bisa kung sa tabletas. So tagal nimo makaginhawa ang kidney para makahimo siya og new cells, mga bag-ong cell sa kidney. Kaya na may mga bago kay nga cell sa kidney nga wala lang yun sila na stimulate nga mahimong adult. So moto sila mo puli. Nya kadaghan man kay doktor mo tuo nga di mo tuo ana. Moingon man nga wala na pag-asa, dialysis na ka forever. Ano na wala na niyo may gala ko i-dialysis ka. Sus in town ang gasto. Mura gyud in town ang nagaliking at tubig wa. Tanan na lang ninyo resources. Mabaligya ng mga purol diha. Di mahuman. Di agad mahuman yun. Muna yung ikon sa inyo. Kung makasugod na mong dialysis, bye-bye. Lang kayo may pag-asa. Ano sa to? Ano sa pa ni? 500. Okay, 0936-894-6558. Daghang kayo kung ma-challenge nga ubang doktor nga di mo tuwan. Daghang kayo? I-prove na to. Gikan man yung ka sa ila.
Almost 3 years na jud ka dito sa iya. Nya imong creatinine sige kay pagsaka. Dili manaog. Oh, testingin nato ni. Pag dili ko successful, balik ka sa imong doktor. Abogo na ko may God. Maingon ko sa imo, maingon ko sa pasyente nga di na ko kaya. Kay di na ma-reverse ang imong kidney. Mangutanan ka sa ubang doktor, maingon madayon nga di na irreversible na na ay kidney failure eh. Irreversible na ipadialysis dayon ka. Na ako'y nakita ang ipadialysis 200 pala ang creatinine sa buya na gas pasyente bata pa kaya 41 years old. Ambot. 0936 894-6558. Good morning, Doc. Aslang, sige man sakit akong tiil, usahay hubag. Female, corazon, 50 years old. Basig arthritis lang na siya na. Kung dili, duha ka tiil nagahubag, arthritis lang na siya. Isa lang. Nga sakit, arthritis na siya. Pero hubag imong tiil, way sakit. Nya hupong ang tibok tiil. Ang duha ka tiil, ay. Kasing-kasing na. Kung muhubag imong tiil nga nang itom, ambot lang kung memorize mo na memorize ba mo sa akong ginasulti muhubag, dili mo sakit, mo itom ang tiil, diabetic foot ganun na, maputol ginay mong tiil kung dili mo ipatanong doktor. 0936-894-6558 sorry, 0912-268-1198 babae, 72-year-old. Ang gibati bugat kuto-kuto, nagpa-ultrasound ko normal dok, nagpatambal sa alternatibo clinic na daw ko gallstone. Unsa may buhaton, unsay tambal. Di ultrasound ka, walay nakita. Nya ngano nang katag-an wag di mao si alternatibo. Yun sa man niya pag na. Kuan lang, iwis lang. Dilay. Daghan ang rason ngano mga bugat iyong kuto-kuto pagkadaghan. Na ako lecture sa YouTube mga a year ago siguro o 2 years ago. Tanawin niyo ito, ka-extensive kaya akong pag-lecture may gara. So, kubalik ko na ako dito, dito ka human. So, ato ka sa YouTube, kung di ka kabalo, nakitaan na yung mga apo. Sila'y patuwa sa YouTube, Edward Kagapi Channel. Unya, pakita atong all videos. Kita niyo mga all videos. Pakita niyo mo itong sakit sa kuto-kuto, kabuhi. Mo tayo tanaw niyo dito. Kay, daghang sakit nga dili atay, dili gallbladder, dili sa tiyan ang problema. Ultimong sakit sa kasing-kasing, magsugod sa kuto-kuto. O, di mo to, naana siya man 0936 638-3637. Good morning. Akong apo, 10 years old na ay cerebral palsy. O karon mukurog iyang tiil o ani makaihi taga Kiblawan. Ingani ni siya dai. Ang cerebral palsy is usually hereditary. Kasabot ka kung sa hereditary. Sukod sa pagkabata na siya anak. Karon, ang mga neurologists, naghahatag sila mga tranquilizer, naghahatag sila mga depressant, nga dili lang magkonvulsyon ang bata. So, matog yung kag neurologist, kay na sila ipa-maintain nga dili lang yun magkonvulsyon ang bata, kay isa sa makadaot yun sa bata, kanang pagsigig konvulsyon. Kanang makaihi siya, yung kurog siya niya, makaihi. Sign na siya nga nagkakonvulsyon na siya. Dili na siya ordinaryo. So, ipatanaw yun siya neurologist para ma-maintain yun ang tambal nga dili siya magkonvulsyon. Walay pag-asa mag-ayo na siya. Usually, 0955-980-5994. Unsay tambal sa arthritis sa dughan dok. Tata, tagong, lalaki, 53 years old. Silicoxib lang dong. Silicoxib, iterocoxib na mga coxib tanan kay safe na siya nga dugay-dugay og inom. Pwede po daclofenac pero naay kay tendency nga magdugo imong tinay. Mas mayo tong silicoxib. 0907-980-2142. Good morning, Aslang. Ngano permi man ko kasukaon. Bisag walay hinungdan pag mukaong
kung mga aslom musakit. Ang kuto-kuto tag 2 days bago mawala in town. 22, babae, Davao. Ingan day. Dili lang kay ulcer, ang masakit sa kuto-kuto nga kasukaon ka. Buntis day. Di mo na ulcer, di ba? Oh, number 1, buntis. Kinala di ka buntis. Number 2, is-sure yun nga dili siya ulcer. Di na makita sa ultrasound day. Ang ulcer ay sus. Masig, napulo ka manguros. Dili na siya yun makita sa ultrasound. Makakita lang ana is upper GI series. X-ray na siya. Nga painom kag tambal bago ka x-rayhan. Ay katulong makakita na is endoscopy. Butang ang tubo ko imong baba, tan-aw dito sa sulod. Ang gastroenterologist nagahimo na. Ika-4, makita lang yun na siya kung CT scan with contrast media. Walay lain makikita na. Dili makita sa ultrasound. So ayaw yun expect nga kung ultrasound makita. Sunod. Ang sakit sa kuto-kuto maka-involve sa atay. So kinala tanaw kung may sakit sa atay. Sa pancreas kan nagahimog insulin. Tanawan po na siya sa ultrasound. Ang kidney kung maghimo siya bato, makasakit sa kuto-kuto, kasukaon ka. Kapat, ang magsugod ka reflux esophagitis kanang mubalik ang imong asido sa imong tiyan. Mubalik ka na siya. Kasukaon ka every time mo kaon ka. Sakit imong kuto-kuto. O daghan kay na imong talawon ba kung nganong suka ka, nganong masakit imong kuto-kuto. May bawal gyud na ninyo dai kung ato mo doktor. Dili na siya makaya og horim-horim. Ay wala. 0920-315-0008 23 babae, sakit iya lubot, dapit sa kigol, iya gibati na ay naipit daw ugat ang kasakit padulong sa iyang wala nga batiis unya kana ni unsa ka ni dok. Kung wala ni siya na dakdak kaning babae, wala siya na dakdak. May posibilidad nga naipit ang ugat dito sa iyang lumbosacral, sa iyang spinal column. Naipit. Isa na siya. Kung gikan dito sa kigol ang nagasakit, napay posibilidad nga na-Dunlop siya. Abi ba ninyo, ang lalaki ng Dunlop, kalimot lang kung mention ganiya nga, ang Dunlop po, nabot sa babae. Muna gitawag ko femoral hernia. Ikatulo nga sakit, kung magsakit ang kigol, ang iyang kinatao, ang puwerto sa babae, naga-infeksyon. Ikalima, naay nasamad sa iyang lubot. Daghan lagi tanawon. Basta ingana, daghan kayo mga tanawon yun. Usay, kay matapulan man ko, mingon ko, ato sa gynecologist dahi, alabaw na yung babae, kapoy kayo ng tanaw. Patad man ako, gynecologist, pag yung gynecologist, wala man siya nakita, ay, kukuto ng lubot, anak. Maskig dalaga, no? Kuto na ko ng lubot. Kaya di man ko masugot nga, mata-mataho, istoryaho na nako. Di ko masugot, anak, damay ka. Asa. Masuko ako. Ano yung mga doktor kagapi nga, examine mo yung kagyon. See? Ayaw na ulaw-ulaw, kay dagan ng lubot ako nakita. Katiguang na ako. Mutala ako kong lubot. Kuto ni noon. Ang lubot. So, ingana na may gala. Ang sakit sa tao ba? Libo-libo. Sus in town. Bisang pila na ko katuig diri sa radyo. Dugay na. Pero di na ko makover tanan. Di ko makover tanan. Dagang kayo mga butang, di kayo na mo ma-explain. Ay halang na mo may bawaan kung nga ka sa klinik. Kay mga tanan naman ko. Kano sa nagsugod, kung masakit, asa paingon. Kung nakaibuhaton, sakit, asa dapit. Ang sakit. Unya. Dagang kayo. Muna nga, di ka mutuo, ato kag telemedicine. Unya, ayun ka nga, sakit akong ulo, dok. Taga nagkagtambal. Ay, sos. Mangisigi ko, anak ay. Magisigyo ko agad anak.
Lisod na gani kayo mag-examine o pasyente nga naa sa tubang nimo. Ha? Di ganyan nimo makuha ang diagnosis. Samot na ng telemedicine. Usawa man na nila pagkahibalo sa diagnosis. Kataganan na nataganan yung kag symptomatic treatment. Usawa man ang symptomatic treatment may nga lang. Sakit, taga-ag, pain reliever. Sakit sa tiyan, taga-anti-spasmodic. Di ka ginawa, butang ang Ambroxol. Di ka libang, taga-ag sinukot. Pero wala niyang kititanamin kung unsay root cause, nganong di nga naman siya. Nganong magkurog-kurog man ang kamot. Nganong sakit iyang kuto-kuto. Sus! 1,000 ang rason anang masakit iyang kuto-kuto. So, mo na siya may gala. Ang mensahe yun, ginasulti na ko kada buntag. Basta na sa radyo, no? O sa YouTube. Ayaw magsalig. Mga tanaw-tanaw lang. Examinan yung kagyo. Kapila na ko ana may gala nga. Ningon siya, sakit akong kuto-kuto, dok. Niya, nato na kong 5 ka doktor, peptic ulcer na may ingon. Nakay-ulcer? Wala. Wala man na-confirm, wala man na-x-ray. Nakay-gallbladder stone? Di ultrasound ko, dok. Normal man. Yan, usa na siya. Usa din na siya. Pagunit na ko sa iyang tungol, iyang kuto-kuto may ngalan, ay bukol. Santa Cruz de Igos. Sa iba makapanakla kita ba? Ha? Manggawas na mga Santa Cruz, mga San Juan, mga San Pedro, mga santo nga Santito. Manggawas na sa kong babakay. Tugigunitan palang tiyan na diretso pag-examine. First consultation, sakpan oy. Di na siya kinanglag ultrasound, no? Iubon ako. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.